Uy, grabe na pud kainit karong panahon na. Oy, mo nagkita nagsige na tagbalik-balik anang pool diha. Pagkanindota sa tong kaligo karon matats kay daghan kaming balon nga mga sud-ano tan-awan atong lechon na matats sobra na 3 kilos no og atong bihon, bupis og simpre di po napabitin ang atong kinilaw. So atong himuon karon matats ato nang initon ang katunga nga lechon no og kanang katunga nga isa ka plato ato po nang ilechon paksiw. Tinintanan matats nga inyong nakita nga mapagkaon no gidala ni sa akong pares matats kay gihatag ni siyang amiga nga nag-birthday. So sobra ni sa birthday matats tan-awa kung unsa kadaghan sa gihatag nga grasya sa amoa. Og mo na ni matats no ato nang gihagpat ang lupoy nga akong gidala dira kay maora na akong gidugang dira sa among gipangdala. Og di magdugay na luto na atong lechon nga pinirito o gihaon na pud sa tong igagaw nga gwapa. Og kanang mga panit sa lechon matats ako na lang pud giapil og prito no para mo crispy pud siya kay lami pud biya na. Nagiskot naman tag puro lami ani apilo na lang pud nato ni atong gibitbit kay di pud ni magpabitin ang atong vitamins kay mao na atong pahilis diha. Pero onya nato to imnon kay ato sa sudlat atong tiyan kay naluto naman ning giprito nga lechon o asa na kadira lechon na giprito pa. Bitaw matats basta daghang mig pagkaon unya gainom mi ako na lang ginadala dira sa pool para malingaw pud ang mga bata kay wa biya na sila gainom. Og gay na human naman tagkaon matats usa pa matong isunod ani. O ay na mo katingala mo inom na ta sa tong vitamins matas tan-awa ko unsa kalami sa tong vitamins tungod sa kalami nakaambak in taon ko sa pool. Maura jud ay banding nako sa akong pamilya matas no pag umagtagay ligo-ligo pag kaugma matas ganahan na ta mo trabaho para sa tong pamilya kay maura man ni atong routine aning kalibutan. Pag matog ambak-ambak na matas atong gibalikan ang bihon dito no kay nainit naman pod o atong pud nang tirahon kay ngano sumpay binasa kinabuhi ingon nila alalayan na lang pud atog pan. Tan-awa ko mga sako perti pagkalingawan nila pag kaugma na ganahan na sa eskwela muhugas plato basta ako na sila na banding ug ako sa silambiyaan kay ato na timplahan atong kinilaw matats kini atong kinilaw di jud ni siya mawala sa line up ni kay mao man ni atong content kada adlaw di ba bisag unsa pa kadagan sa lechon dira or unsa man ang naa dira ang atong kinilaw mangibabaw jud na unya unsa may pares ana o kabalo na mo kung unsa tubag ana kabalo na mo kung unsa na atong giinom dira no maunay gahatag og lagsik sa kuha tan-awa ganahan ako mo timpla ani akong giluto mga tats lechon paksyon na pud atong tirada karon na siyempre di pud na mawala ang toyo suka og apilan pud natog tubig gamay kay basig mauga unya nakita nyo na matas kung unsa kalami sa tong lechon paksyo diha kani siya di na jud ni siya sumod kana man ni sa suka ako gan nga gabus over matas gigutom hinong kog tinanaw ani siyempre di jud na mawala tong taste di matas tan-awa ni ambak-ambak ta sa kalami di ba basta hinatag gani libre gani aw lami jud na ato na po ambakan matas kay murag nalipong na mako sigig tagay dito no ato sa pabugnawan atong utok dira tapos kung maplastar na maulian na aw ato na po tong balikan.